Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jerma, 49 anyos, single, apan dunay gikapuyo sa una nga karon anhing na. Doon nasad may usa ka anak, taga Mandawi City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga buta nga napundo namo sa akong kanhing gikapuyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang namatay nga akong gikapuyo tungod kay giatake sa kasing-kasing. Ingon ini ang mga panghitabo. Nga nagibiyaan man ko ni mo, Dok. Asawa naman lang ko ang atong anak. Condolence day, Jerma. Salamat, Noy. Like, ang ginikanan ni Lito ay yaw na paingon din eh. Lito. Lito, anak. Dong, kasakit aning imong kalit nga pagkabiya. Wa man lang ta magkaistorya og tarong, nak. Lito, anak. Karon kay patay naman ang akong anak. Unsaon man nimo sa pagbuhi ng imong anak? Ipadayon na kong among nasugdan ni Lito, ma. Naaman may paapangan nga pahay nga kamay. Mao ba? Nak, karon kayo na mas papa ni mo pa. Pagtarong baya gyud sa imong pagtuon, ha? Maora ba kay pangandoy ni papa ni mo? Nga makahuman ka gyud. Oma, Maayo! Maayo, Ate Jerma! Sila raman ron. Ang nangabang speakers bay. Nak, sige na kaon na diha kay tingalig malate pa unya hinuon kasi mong klase. Ang abang daay na ako rumbuhan na oh. Ay, salamat kay Day. Uy, timing gid kaayo kay tingbayad na sad ron sa tuition sa akong anak. Salamat din ni Day, ha? Salamat po, te. May bisita malagi ka din sa amo, ma. O, Jerma. Kinaalagi unta ko'y tuyo nimo. Unsa man, ma? Ay, kuan unta ba? Manghuam ko kuarta kay magtukod lagi unta og negosyo ang akong anak. Ang igsuon ba ni Lito? Ma, pasensya gyud kaayo, eh. Bago raman kung nagpayad sa tuition ni Dudong ko. Naaman mo'y paabangan sa ako namatayng anak, di ba? Oo, ma. Pero, di man kay nadako ang renta, anak, ma. Kay, gamay ragod na. Kaarte basad nimo eh. Grabe man sad kang huwaman nga buoto na unaon. Dili baya na kay imo ra. Tunga ra ba mo sa akong anak-anak? Ma, Usa pa. Dili gyud ka angay maghinangol. Kay dili ka pinakaslan sa akong anak. Kapuyo ra ka. Ilas ko na ng inang Lito. Karon nga namatay ng iyang anak. Karon pa siya mo ilang nga anak niya Lito. Pero kaniadto nga buhi pas Lito. Wa na sila pakialam. Day. Tinuod ba gid na? Saksi bayagi ko sa inyong sitwasyon sa una. Gikan gid pagsugod pa lang ninyo, day. Kung gani mo yung bahay pagsugod ninyo, sagasan lang gani mo muhangyo og katog. Mao bitaw, day. Ang akong gikabalakan manggod ron kay tingalig hasta ang bahay nga among gihago ang Lito. Interesan nila. Nga kung buto na hunaon, waman gyud sila giabag, ana, uy. Karon na gani na sila nagparamdam na ako sukad pagkamatay ng Lito. Ay kahadlok nila, day, oy. Ay Ginoo, nagtan-aw nimo. Kanang mga tao nga dunay daotang tinguha para sa ilang kaugalingong interest, dili na magmalampuson, day. Day.
babae nga ni Sud og pugos dito sa akong giabangan ba. Kay iyag yung kong papahawaon. Kay iyang anak ko na mo itag-iya dito. Unsa? Pagsumbong pa lang sa nag-abang sa usa ka bay nga napundar na mo sa akong gikapuyo sa una, wa nay laing misud sa akong hunahuna kundi ang iyang inahan. Naglagot kong naghuna-huna kay pila ka tuig nga wa gyud to nila tagdang ilang anak kay laki wa kunoy naabot sa kinabuhi. Wa gyud gani sila makatabang sa among kalisod sa una bisan pa magkapilamihang yu silito nila sa una. Pero karon nga wa na silito, mura man hinon og mangayo silang bahin sa lugar sa ilang anak nga kung buot hunaon-naon, wa man sila labot bisag piso sa napundar namo ni Lito. Dili man sa ingon nga paghinangol, pero naapod baya mi anak ni Lito nga nag-eskwela nga akong gisuportahan. Unya, Mao'y gusto nako nga papahuwaonan nimo karon dayon ka ng babayhan nga nag-abang din eh. Nang, dili sa na pwede, uy. Mag-usa na kukog katuig din he. Unya, kalit lang ko ni mong papahawaon. Dili rin pag ko malit og hatag sa abang ni Ate Jerma. ma, pwede ba? Ay nalang pangitagsamok din hima. Ikaw mo'y nangitag samok, Jirma. Sa ako po ding anak, busa, doon na may katungod din he. Ma, Papahuwaon na nimo o dili? Ha? Papahuwaon nimo? ay! Ma! O, Naunsa ka gud? Namuak ka man hinuog baso din he? tuon kay doon ako'y katungod. Pwes, ako na imo ingon nga wa kay katungod aning baya kay hinaguan ni namo sa imong anak, wa kay labot ini. Jirma! Siya mo ay naghurot sa kong pasensya, day. Kung sa una nga buhi patus Lito, kay lagi ginikanan paghihapon silang Lito. Isagwa mi nila ilha nga pamilya, nirespeto paghihapon ko nila. Pero karon lahi na. Kung ang katungod na sa akong anak mo ihilabtan nila, magkagubot gud mi. Pagga silang naong, Kana, sakto gid kay kana da, Jirma. bisag asa pa mi mag-abot, di ko mahadlok nila. Ti, papahawaon ako ni mo din he sa inyo. Dili kay uy. Ayaw ka balaka, di ko mosugot nga hilabtan kanila dinhi. Pero, kung mabalik to sila din he, ti. Ay kahadlok tay, doon ay balaod. Dili sila basta-basta nga makapapahawa dayon sa tao nga nag-abang. Og i-fight sad na kung akong katungod ini uy. Wa sila labot ini kay dili ni nila hinaguan. Makaingon gid ko nga bagga gid kay silag naong para mangangkon og butang nga dili nila hinaguan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, doon na ba di sila katungod sa hinaguan namo sa kung anhing gikapuyo nga ilang anak nga kumuto na hunaon, waman sila gikatabang ato. Waman gani nila gitagad og tarong ang ilang anak sa buhit pa ni. Ikaduhang pangutana, maoy ilang rason, wa kuno mi makasal sa ilang anak, maong doon na kuno sila katungod. Tinuod ba? Pero doon naman sad mi anak sa ilang anak. Pwede pang masulo sa among anak ang lugar sa bahin sa iyang amahan nga among gihaguan? Kay maoy gusto nako nga dili gid sila makapanghilabot sa among napundar. Kay dili man ni ingon anak kadako. Unya, taas pagkatuigan ang gikinahanglan na suportahan ang akong anak aron siya makahuman sa iyang pagtuon. Ikatulong pangutana, pwede ba ay makapapahawa diha-diha dayon sa mga tao nga nangabang? Di ba doon na may balaod para anak? Ikaupat ang katapusan. Unsay pwede ikaso at tumiditsyo siya og sod sa bay unya na muak pagyud og baso. Pwede ba nako siyang kasuhan ato? Unsa man si ikaso? Ug unsay akong buhaton aron dili na sila makapanghilabot namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jerma.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Muna ay nagdugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga sukintig paminaw, no? Kumusta man muntanan din ha? O ginaut-unta nga karon adlaw na amoy nabuhat nga productive. Yes. Yes, no? Kanang mga wa na to na human din ha? Tiwasan na in town na. O, nakinatabangan. Yes. Na wagay kapasidad sa to return the compliment. Or Muna return the saktong favor, return tinuod. the favor, no? Muna ay sincere. Muna sakto nga tabang, di kay mutabang ka kay para mubutar nimo sa sunod eleksyon. Agoy, alams na kay nang ingon ana. Dok, oy, kanang inana, kanang hay, manggawason. Karong mga panahon na, mga politiko, grabe ka manggihatagon. Oh. Grabe ka visible. Okay, happy to may eleksyon na to ni. Correct. Mo kay wa ka musudog politika to ni. Kapoy. Gasto, Dok. Watay ika gasto in Ako town. gisigi ko nila kanang convincing nga musudog politika ing ko porbida gawas nga di ko mudaog kay wa di malagi ko politiko. Wa ko pindaghang kwarta to ning gasto bitaw. Correct. Lisod man. Diba? May Okay, pag makatabang ramang gihapon ta, Dok. Bisag in dili our ta own politiko, way. no? Yes. Oh. So, dili lang taan na ilaha lang na. Mao gyud. Oh. Naabay ako sa DYSL sa sugod sa Dunliti kada Biyernes sa buntag, no? Oras sa panglawas. Sigihan ko, Dok, apil na las politika, Dok. Adi ko, okay pa, para ko doon makatabang. Kaya nga naman na itong gibuhat karon di ni tabang na, bisag dili ta politician. Okay raman ni, no? Mauna. So, ang ato magkuto nga pagtulunan karon adlaw ato ni mao ni nga sometimes the heart sees what is invisible to the eyes. Correct. No? Oh. Oh. Kaya ka mga makutuban ni mo gyud ba nga naa si mohang kasing-kasing. Kinasing-kasing yun ang Oh. pagtabang, no? Yes. Oh. Muna, sa kanang man ng Anton Frank-Exupéry man na siya, the Little Prince. Oh. Nga quote. Oh. And mga greetings na to. Oy, happy Doc. birthday di ay ni Ma'am Juliet Kamingge dia sa Siargao, Surigao del Norte man Siargao atani na. Ug ngadto sa atong mga staff dia sa Brotherhood Health Center sa San Nicolas ning Dakbayan sa Sugbo. Yung sa Dok, kano sama mo hapit dinhi ang kanang maghatag bitog bugas. Para Mao na. matagami. Ikaw kasi kailan ako yun sa ganito sa DYSP nga musuri dinhi sa Brotherhood Basak San Nicolas kay permi ko silang maminaw attorney. Kusog kay ilang radyo attorney. Yes. May pagpaminaw ni Arlene Alminye, Ada Jimenez, Rosana Abus, Madel Porinos, Erlinda Ponce, LB Acosta ug Helen Liaguso, no? Kining Brotherhood Health Center tapad rin din sa psychiatric facility nga pwede ninyong madalhan sa inyong mga membro sa pamilya o kaila nga naay psychological problem. 887-4232 pwede ninyong dialon para nga makapangutan mo og mga informasyon, no? Yes, and letter sender na to karong adlaw, Dok. Ang atong letter sender Si Jerma. Oho. Oy, taga Mandaue City. Kumusta man ako mga silingan din has Mandaue, no? Si Jerma, no? Yes. 49 years old, single. Pero doon na siya kapuyo sa una, o karon namatay naman to yung kapuyo sa una. Unya, may usa ka anak nga taga Yes. Mandaue City. Silingan ninyo. Basin. Basin silingan Kasi ninyo. taga Kanduman ni, gasa ba ni Gikan? Oh, napalay Pero ko mag-greet na to ni. Yes. Kay gitext gani nako. Mga taga LTO sa Tagbilaran City. Ah, yes. O maadjong adlaw ninyong tanan diha sa Tagbilaran City si Berting Pahang ug si Raul Ruta, no? Gitext ko ni Doktora Aida Abrugar Kalamba. Ya pirmi ni maminaw ren sa imo mga taga LTO. Salamat kayo sa mga Okay. taga LTO Tagbilaran City, no? Yes. Unsay mga pangutana Unang ni Jerma? pangutana ni Jerma, sumasa na bati na to yan sa drama, punto legal, no? Unang pangutana, doon na ba di ay sila'y katungod sa hinaguan namo sa akong anhing gikapuyo nga
ilang anak nga kung buot hunahunaon wala man sila gikatabang nato, wala man gani sila gitagad og tarong ilang anak sa buhi pa ni. Okay, ani manggod ni ato ang balaod. No nga kung panalitan ang usa ka tawo mupanaw na ang kanang iyahang mga gitawag nga tagapagsunod, makadawat gyud no kay naagud na sila'y mga katungod no nga makabano sa mga kabtangan nga mabilin sa usa ka tawo nga ni panaw na. Unya ang atong law ani man ni go down and then ugway naa sa ubos adto tas taas. Unsa kung pasabot ana, go down meaning atong i-check kung naabay anak or wa kay ang anak maoy na ay labing dakong katungod no nga makapanunod sa iyahang mga ginikanan. Now kung way anak then adto ta didto sa mga ginikanan. Now ato ang na sinati din hino nga naa manggud kay na sila'y anak usa no. Na ba ni sila anak usa do? Na usa ka anak. O nasa'y usa ka anak pero ang imong gingon pud nako ron kapuyo mo no. Unya ang atong manggong gipasabot aning anak is that a legal legitimate heir no or pero naapoy katungod pud ang ginikanan along with the illegitimate child nga makabanos. Unfortunately, ang usa ka live-in dili na siya kanang atong giingon nga compulsory heir or kanang mga manunod. Ang manunod ra ang legal nga asawa no ug ang anak or ang legal nga asawa ug ang ginikanan. Now, in your case, kay dili man mo minyo, ang ginikanan ug ang imong anak maoy manunod atong imuhang kapika. So, di jud ko kalimod ana kay mo manay balaod sad to say nga mudawat man lang yun limpyo ning at kaning mga ginikanan na amang giubang ginikanan nga ingon ana maunay ato ang concern karong mga panahon na ug unsaon na nga mao man ang giingon sa balaod na amang yud sila'y katungod. Yes. Nakatabang mangganigwa, nakatampo manggani na sa pagpalit anang yutaa, pagpanag-iya, ana, wa man na gi-considers balaod. Ang gi-consider is ang blood relationship man. Ang butong sakto ba ko ano gisulti atin ni na? Sa mga ginikanan ang pagbuhi ug amuma sa mga anak. Pero dili gyud na responsibilidad sa mga anak ang pagbuhi sa mga ginikanan, ha? Posible ra voluntary, no? Pwede gyud ka obligado gyud ka nga mo return the favor, no? Oh, imo na nang kaugalingon nga discretion, ha? Okay? Alright, ikaduhang pangutana. Mao'y ilang rason kay wala kuno mi nakasal sa mao'y duna kuno sila'y katungod. Tinuod ba? Pero do naman mi anak sa ilang anak. Pwede bang masulo sa among anak ang lugar sa bahin sa iyang amahan nga among gihaguan? Kay mao'y gusto nako nga dili gyud sila makapanghilabot sa among kapundar na pundar kay dili man ni ingon sa anak kanaadto. Unya taas katuigan ang kinahanglan nga suporta sa akong anak aron siya makahuman sa iyang pagtuon. Yes. Mo gyud po, depende gyud na pud sa ginikanan. Kay kung ang ginikanan mag-aw ang ang lulog-lula ba magpakabana pud sa ilahang apo, mahimo man gyud moingon sila nga di na lang me. Dinha na lang na ninyo. Kay total lang amo mang anak in taon naghago ana para sa iyahang anak. Bitaw. Pero saan pa man po nila ito lagi. nga senior na? Pero kung pananglitan gyud pod no og di sa gyud pod papire ning mga ginikanan kay kibaw sa gyud silang naa sila'y makuha no. Ako muna kanang ato ang konti gihat gitagana manggod na no nga katungod sa ilaha sa balaod mo nang aware pod siguro sila mo nang niiksina sa Eunice lulula. Okay, mo pod gusto pod siguro naginahanglan pod wa pod ta kapaw ug unsa poy kanang panginahanglanon po nila silang katiguangon no nga mauna nya kibaw sad sila nga maupoy katungod nila sa balaod enter sad yun sila pero kani madam ang good istorya kay pamilya man mo. Mao yun kanang kung ako lang advice po no kung naa mo laing sources sa inyong adlaw nga panginahanglan ihatag lang na sa inyong apo no apo man nila di ba? Yes. Ikatulong nga pangutana pwede ba di ay ka papahawa diha dayon sa mga tao nga nangabang di ba duna may balaod para
ni ana. Yes. Well, mauna ang dili sila makapapahawa no sa mga tao nga nangabang labinag na ay kontrata. Kontrata. Kay wa man na maingon nga kung pananglitan mamatay ng tao mo and pud ang contract no labi na kay private man ni nga mga kontrata, then pwede ra gyud kaayo nga settle na siya kanang pagpahawa kung pananglitan na ay mga violations pa sa contract. Pero kung wala, then mo exist gid ang contract up to its termination. Up to its end. Okay. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsay pwedeng ikaso at atong ni Ditso siya og sulod sa balay nga nambuak sa pagyud og baso. Pwede ba nako siya makasuhan ato? Unsa man sa nga ikaso? O unsay akong buhaton aron dili na sila makapanghilabot nam. Well, kana ipabarangay na lang na siya no nga mabadlungan sila nga dili sila musud kay otherwise makiha na gyud na ninyo sila trespassing, unjust vexation, malicious mischief, grave threats ug uban pa. Kung pananglitan mudasdas lang na sila kalit og sulod sa inyuhang balay nga inyuha mana no. So akong suggestion i-settle og istorya lang na ninyo og tarong ha. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Aramen, daghang salamat og Maayong adlaw.